Hilak mas na na kalipay. Hansyo hilak na eh. Hey guys, magpunta. Kalong binati karon sa kuan Katipunan. Sakay may kuan rila. At tumi sa mga igsuon kay dahil nga tumatag hapon sa bahay pero karin sa trapon. Okay, karon makatutog binati kuan Katipunan. Okay na pud yo na kato. Ay kato pa pala ni mo das kuan dito tanong. Luli. Dali ra pud ni tumabot pa ka mga igsuon ng lalaki. Kita na kuan. Manila. Adi ulo. Nanamidari si Jang business natin, ginagmay. Nung Italy ko kung hilot eh. Nangyilot dalit. At manghihilot. Sana mga doon sa yung sa likod ba? Kasi may napahilot ka dali doon. Si Bilin. Bilin? Bilin Garas? Bilin Kapi. Dito kayo wala ba? Ang lipstick ko na siya kay mag-selfie ko nun eh. Manaham mo sa amin dahil. Hoy! Yung remembrance ko nun, mabalik na ko nun ng Cebu. Ang outfit guys. Kasi nakaputa na muna ni kang mamaalis ni. Ang giarbot eh. Ang may daw papinihang gisuot sa ko. Mga mamaalis ni. Mahapod. Kani po dang sanina. Hindi po niya maraming gisuot. Kaya gamay-ramay magidang sanina, panglarga naman. Kasang galapit. Isapdan. Ito ka ng lagdan. Nag-selfie lagi ko nun eh. Asata. Ha? Selfie lagi ko nun eh. Yung taon, ning malagsuon nga. Panagsara magkita ay. Si Bumi. Malit may dari ko ang gisutan nun. Sabi sa kaya pero di. May gutanan kuhan sa yuti. Alugbati o kanang kuhan buwad. Kuhan man ron, tabo man ron. Matay kuhan tindira to viewers. Ano sa dyan mo. Salamat eh. Nawala ko sa midari. Kimuli na po mis puti. Mingo, nilang tabo no. Yung may ray tao ba? Sa una dagan ng pagpaudan niyo kuan. Magtabo. Halag mga iro. Ang dagkarabas mga iro na dito. Nangibugno. Pero may gabit-bit o ganong bati, buhad, o kanang kuhan sa yuti. Mga palit dari. Muli na pud mi ron. Sakay mi grila. Nga na magsak dyan na rila. Mo doon ako muna din. Oh, ang lamia siningin mo ang Dala ra ka? giluto te. Asa man ka? Ako gulubati. Ikaw dali ra kuwat. Pangatag ko sila din. Nang kita inday. Ha? Lami ka jud gilyang giluto oh. Sari-saring gulay. Sari food. Isda. Ato ka. Aging kunting. Ato ka aging kuha. Tagpila ka putahe mong lutoon te. Kadadlaw. Nawas ani. Ngano man. Dugo ang balbagwag. No, kami. Minana ko ka. Kay danan ko mo garni, ano ko mo ko ani. Pila ron ka putahe 8. 8. Siyam. Padala mo sa tegsuwa. Kagisara man nun pud kahiwa kanun tatay. Kagisara pud kahiwa isang kanun ginagwer ka sus kinanas tatay. Pero ganina ang gabi eh. Ning dagan-dagan ang isang karon. Ay, basta kami ay. No, ginagmay. Ito na mi guys. Ganang nailawin. Lupa na. Te, bye-bye. Bye-bye, te. Bye, auntie ko. Kaya, hindi ka
Nanami guys, nakauli nami. Nasta tayo dari sa dyan. Nanay sudan na to tayo. Gipadadan ka nga taster o ka ng karning baka. Ug buwad. Beng! Panda. Panda. Hoy panda. O mani mo atong ista tayo dito panda. Way ubad. Nanaga jud. Daga mo ang brother nga. Buhutan. Siya ang brother nga buhutan. Amin. Kita na dyan misang migsuon nga. Buhutan. Hilak mas na na kalipay. Hansyo hilak na eh. Imang hilak ta. Nabuti sa anak, pinagpigang guwapo ra ba na? Hilak mas na na kalipay. Wa hilak kay kay maghihilak ta. Hilak mo ka na eh. Kalipay kay. Hilak sa kalipay. Hilak sa kalipay nga. Uli na. Yung hilak maghilak ta. Yung baro. Nano ka hilak ka? Ano mahilak man mo? Magpasalamat mo kitang ng mga buhi pa sa Yabuti mga nano ka apo. hilak ka? Ang mo maglipay. Naglipay rin ko kay nabot na ka. Ito sa mapunoy. Pamilya nga mga buhi pagkapulong. Sa mga sungay. Naghilak do kay maghilak ka do. Ano pag Ningilak ra na si Zatay kay nalipay nga nakauli na. Wali kang duli do. Isa ko na mo'y matiman sa ninjo. ako ng pamilya din tibok Alicia nga. Hapit na kabugato. Dibuhi pagkabot ng Ginoo. Yung bata ko. Ako ganimawa. Magsunod-sunod na mo pangawa. Dapat nga buhi pas na tayo magminalay na tang tanan. Buhi pa ta. Wala problema. Yan ang Sa hilak ako do. ng pamilya abi, naghanang nangagin itong mga kasdanang kabatalyon na buhi gyapon pa. Ako naman, abi na ko, mahawan ako. Mas naging simana, Magani mi nagtuo nga mabuhi ka tay kay grabe Majud mi nagtudo nga mabuhi pas na tayo dito mi sa ospital lahom na kaajog tingag di na mailhan. magandila. Ningukok na diyang dila. Nang nakakazot ang pasalamat sa Ginoo nga gitagaan basta tayo og laing kinabuhi Basta itong mga nga nakalingkawas pa siya. Nga pa. Yes, puti. Ito kinaganan pamilya. Hilak naman punta. Ay, wala kilang eh. Mabuhi o utang pulos. Hilak man siya tay kay sa isang kalipay ba. Di, hilak na kayo naglisad sa airport. Sorry, Kim. Sorry, Kim. Naswing-bing dani maghihi kag katawa kay grabe mo katawa ni pinatukutok. Bitaw. Hasta ko ko do. Si, Parang ito eskwela. Ha? Makaran tao. Nako pala na. Si Kokoy, si Koy. Alabog ni Gail. Habog si Gail. Lagi ng dudang, lagi nga naman ito kang gamay. Nanambok man day ka do. Kain. Agamay. Dahil to si Ria, mingawon to si Ria, loy, ang gapitak-pitak, karba to si matang Ria kay lakon, tuntid to mas report ba? hilak to pagtalikod, oy. Hilak to pagtalikod. Nooy pod. Kung sa dito sa dito ko, kaya rin magkaon. Hindi sa mugi kan day. Katipunan. Arabang gwapo, bagong gupit, hilak-hilak. Sa nagkilak-kilak. Humayon ka sa airport, Kim. May hilak na Kim. First time ni mo masakay aeroplano ka Raisa? Kaduha. Kaduha na. Hilak man nga, nanonoon, wala noon. Wala ko sa Manila. Ha? Di ko mato. Ako mato muna. Di ko masakad. Nganon sa may musak dyan? Aris barko. Kaya may balunod-lunod mo paglangoy pamunta. O aeroplano kay dit sumantang kagmo. Tibugsok. Wak na. Pero dali rapod ka jog bigay sa aeroplano. Baba ka sakay aeroplano tayo no? Si Champin magsabot man ni. Butan ka jud sa Ria. Buhay na riya. Magpakasal mo ni Ria punpondo. Punpohon kaluyas Ginoo ba? Sibil na doon. Kuno Ha? Agosto. Ang gusto pohon. Sibil na lang. Kaya
Aw pari, gamay may bero yung despista, kapilya. So, Na may libreng kasal. Mga pista-pista kay naman ay libreng kasal. May uy nahinog ka pa dito ano hilo na. pag pari huwis mo raman na pang ginuo mo po na. Ako gani, permi gani kong gibas, na sweet ko naman ni Junjun nun dyan. Wado mi kasal sa pari. Ang mga Katoliko, Dari beri ka tulo ko. Ano ba Di mo kasal man mo. Huwis. Ama Di mi kasal. Mabito ibas ko permi, wado mi kasal sa pari. Nay mo ingon. Ano makasal sa huwis kay ang balaod ka dyan nga delikado, kining gobyerno. Kining pare, may sa pag sige mo buwag-buwag di away. Mo ko ni gracias Ginoo, bugwa ko ni kasal sa pari, matud pa. Wala grasya ka mo nag-iipon ng mga krento. Magbugno. Pero kaloy sa Ginoo nakasabot tra pud mig Junjun, ni away-away. Nadagyawan ninyo. Mukaway raman pud nagamang pamudyo, wa man mi away-away, wa man mi lalis-lalis. mo ka na di ka naman Si Kidodo mo hilak na kay Mao ko dito sa daog. Nay, si Kidodo mo hilak yung mo cute no. Kasado ko. Kasado. Gara-garaan jud kang bingbing para mo trabanas bingbing, malingaw ka dana do. Nguya buglain. Mo na dakong sa Ako mga Agosto ko mo balik doon. Aw kung magpista. sa Mayo. Mayo. Agosto. Manambak na sa nanay ikaw may magatiman do. Ah, July. Baboy. May kagbaboy na ni. Oo, to. Si nanay manambak na ikaw may magatiman. Samot na cute ang kid. Kalingawan ba? Nakay kalingawan ba? Nung tag katawa mo wag mata. Nambog din ano. Nanambak kita si bingbing. Ang ika din kidin kuan. Nangaping na. Nakiyot na si bingbing na makatawa. Nanay aping. Dati ano po sipte. Siya taot ko ni Joseph. Dadi ko. Ha? Sigara na kakawiya mo na Romeo. Ako ka gani dyan kung hapon mo balik. Nakayab na ko kang Romeo Bing. Isda pud. Dyan kung hapon mo palit mo tigbang rukun. Para ba Romeo nga naman panahiyuno na sakit na. Bawo nang pakita na pud mana na. Patawag bibing na Ako wa. naman ka dito matasag daw ta kay bawo. Ulo. Yung mga buwak naman ng lami ano. Ito mga banda. Romeo. Na akong tumuli mo ton dyan. Malipay na sa nanay do. Nagaban mo dugay-dugay. Tatay pod. Sagab tingog. Ha? Promise? Promise yun? Beaper be. Unsa man kulot eh. Ginara sa maginaminam. Bantay. Nabantay ko ni si Bingbing na. Si Bingbing dyan mo yung kulata. Mo pa sa patong sa imong pambuli. Ano na buyag baboy na do. Mo reso. After naman nagkuhan na kanang yati. Okay na namayad. Atip na lang mo may kuwang. Tapal na anya. Tampunag lang kay. Kung kuba ni mo gaganas tae. Mo nga jud buko. Bukuhan ka ko. Kuhan ka rin ito basak. Mas una bang Mario. Eh, basak mo na pang na yung inspection. Kalingawan ba? Ano na dan eh. Buko ra lagi. Kara dyan ni diyang mga tado kay cute lagi kuno kadyo kag mahilak. Kasi mahapit ra mo. Buwag na. Na? So rasan. Paramis naong day. Paramig naong ni Dodo. So rasan ka nga No. report. Mubaji pa para mong naong. Parang kita mig naong no. Para magilong. Alas 7 pa. Alas 8. Sa gabi. Bisa ka Ato bang naman. sakil? Cha, cha. Kila to sa cha. Kara ka dyan yung bataan. Parehas ko namig naong. Para ba tag kilay pud? Nangabaktis ka bi. Tagpila-pilang mga hybrid na bakterya. Nabitaw. Ba pa man. Naidaghan. Bisig baligja ba? 5,000 na. Hindi ko siguro. Tagpilang baktinda ni na mamalit. Tis. Nakabili ko lang sa 3,000. 3,000. Dagko na. Hindi na. Ihaw na. Ihaw na. Mapay pagibuto. Dagko na. Kaya ko bago pagilutas ba? May Dagko na. Bibig. Grabe. Iya, wala ko na dapat pagibuto. Ano bang hinibutan ng daan? Kanang nga na, hinibutan ng daan. Oh, ning bataan ni makatakod, makatawa. Kung buyon. Nagkuhan. Oh, ning bataan ni. Nabunay hos ka na. Hindi na ka maglisod, ganay hus, nanayad. Balde to sa adik tam. Ang dakong balde ba na. Para po ni nagkaslan mo ni Ria, na mo'y baboy.
Muwi pagkag manok. Ihapon. Kasal-kasal pagkain ng mga tao ng trabaho. Ang masuk ko. Mo'y kalipas mga taon, tayo kay kaon magazin mo'y kuhanon. Pagkaon ko ng mga tao mo'y trabaho. Aw naman yun pusta tayo sa punto. Pagkaon ras mga tao mo'y trabaho, binuhing baboy. Sakto pagkatay. Pero kuan man na, okasyon man. Oo, na yung mga sa kabuo, para pista, perhuwis lagi. Andiyan na ipring pari tayo, danas kapilya. Kapri, managkasal, ano may bayad? Ang nag-sinabaw ito. Tama niyo ito na ta na. Sabang ka ng gamay. Ta, ikaw tayo, ta. Na balik na. Diyan ako. Balikan na ka. Ta. Magpampo sa baw. Ang tama niyo ito na ta na. Ano ta? Dito di mo katipunan di ay. Tabo, nabo mo. Balik may galang-galang. Gimingaw mo ko galang-galang. Kaya ba? Hindi ko bulang mo na. Kamanang. Ako ko tagay. Ah, namot to. Pwede ka tagay nga titata ng plastic. mo. Lalo to isa kasulok. Ta. Basta ka ang sabot, Beng. Ay, ganang sabot. Basta dyan tilbaan sa ilong pa. Para mubarag. Dito yung buhok. Nanakay ka vibes, Beng. Nanakay ka vibes. Dito sa Valencia, ako yung amigo. Ito naman sila sa Manila. Ha? Maka-vibes na mo na ng angkel. Tama niyo ito na ta na. Malikan na katay. Diyan ako. Pisagin na kang bulig. Mo kaya tagi dyan ng saging. Ang tambol ka ba? Ba't na mabarag ang buhok kay kahilakan? Ha? Ay, ta? Ibinuangan dyan kang bingbing do ba? Mabarag ang buhok mo. Ala. Tama niyo ito na ta na. Ikan. Sige kan. Trabaho. Isa ba doon? Junjun. Ah, si John nga, Gonzales. Dahil mo ko kakita. O mo ko Santihos. Wala. Ta, nga na ta na. Mabarag ang buhok. Muto na ng luha ron. Medyo ito, ito. Medyo baki. Ni barag ang buhok mo. Luha lang na. Basta ko na muluha ko ng buhok. Ay, mabarag ang buhok mo. Luha ko no. Maluha ang buhok. Ang bataan eh. Katay, nuwangan katay. Luwa bitalo. Nuwangan kami. Patambol ta do. Ikaw ba ito nabiling dani? Huwag ka lang tapos. Tambol ka ba? Neolingawa. Diyan, mangungitan. Mukaan magdaghan basta. Pan bangungitan. Ati manan. Yuto ta guys. Diagang panyuto guys. Deket. Naga subak ko buwad. Na ganay sa mamay. Mga badis na manok. Nainang ka ng itlog. Na may sinabong ay karni na apit sa. Salamat sa Ginoo. Di na nagnakaw ni tatay. Gaman na nabili siyang kanon. Anong huli masang tuluto mamaruti. Matay ako, tambok nga. Mabito ko ning niwang ng tambok ni noong ko. Di ka pa ng mga baga. Diyon, ang busan. Nagliplitin. Mo na laman ay nabilin Pangala City. Mura ni isa. Salamat sa Ginoo kay nahuman naguban. Pagkasining naikatungo sa tubig man. Yan sa lasas tambaw. Kani tabi Away lasa. Katram. Diyan ko ang Ang katong mga mabuka. parang sa una kami Asa katong parat. Katong Tong Diyos. Diyos. Pangpahumok man tos plema nimo. Aplihan ko ng release ko nga plain magkaon bin. Diyaras na ibiminong po ang virus. Nai-aplihan ko. Mas uto na pa may minum. Suwabin. Mas uto na pa yung minum. Duha ka kutsara gani. Ano pa ba pa ilian sila sa ang gibuhat nga lagundi ba? Unsa tay? Di matay ako, tambok nga. Mabito ko ning niwang ng tambok ni noong ko. Di ka pa ng mga baga. Diyon, ang busan. Tata. Tambok mapusati. Nawiran din nimo nga baga. Ang bukten. Sister. Tambok pusati. Sumunod tayo niwang. Si ate, yun muna ka mo ning niwang. Nakaibaw day ka tayo nga tambok ko. Awawin yung mga baga doon na. Mailan din yung tambok ko sa gawiran ra. Ilan Yun siya tay? mga nanalagay na tao lang yung mga inahan yung mga mahan. Ano ba taas yung kinabuhi? Taas kagrasya. Kung may tao na yan hindi magkuntak-kuntak, mawa ka niya. Mawa ka siya pa.
Mabubuhay mo kinabuhi. Ano ba day ko kwarta ay kahat? Kana pag tawag, tahod mo na, di mo na nagkakong kwarta. Paghandong ba, hindi ka na may doon. Musta na doon? Na mga jibang anak nga, hindi na makapangamusta. Nagpagladyo. Hindi man na importante ang kwarta, basta ang importante makapangamusta. Yakot ng kwarta. Basig mauwaw manawag, bakit way kahatag. Mau na warga sa siya. Kaya nga na bandi. Yes. Kaya ano may tawag-tawag. Way simba. Wala rin nakapanawag sukad. Kanang tao lang yung inani naman. Para matasin mo yung kinabuhi. Magkalawat ka grasya. Hindi na nagkwarta. Pag andun na, pagmahal na. Parang na yung grasya. Sukad nga nagkasakit ka tewa Ano ka. kang nanangatag ka na, wala nangatag. Nagtao na sila. Kumabata ng pebaw. Kinsa sila. Ang mga followers, Oh, hindi tao. nagmahal na. Sa naikwarta, wala na magpaibaw, naikwarta. Labi na Naikwarta, to. wala bili. Labi na to ning hatag nga di magpaminsyon. Basta Diyos na laman tong mga tao nga. Ano ba wala Ngatag ka na, katawag. pa nga duwa magpaminsyon. Bumingga na na. Lapiyo. Wala ka tawaging manding tayo sukad pagkasakit ni mo. Wala manawag. Hoy. Hindi kay hambog mo na yan na. Hindi mo nawag kay wala kwarta. Talentado. Kaya may tawag-tawag. Dato. Dato. Dato ay loto. Datos kami din ba?